Amo lagi itong amahan. Kasalamat kami, nagadayo kami sa adlaw nga imo na sa ipasilaw o Ginoo. Salamat na ang bagyo wala mo landfall. Salamat ni O Lord nga gamay ra ang mga disgrasya. Apan Ginoo napasadayon ni sa pagkataas kanimo katong mga niagom sa kakalagman dito sa Ormoc Ginoo. Nga Lord, ang natong naluwas. Muduol utas la kanimo. Sugod na utas ka pagpangita kinsa gid ang tinuod nga buhi nga Dios. Ug amahan nga ampumi nga dili sa manaha mong itagang maayo nga adlaw, wali bagyo Ginoo. Manampo lang ni nga dili kay tumang kainit kun dili Lord nga nagay hangin ang mong palibot. Ug Lord, nanampo sa kami. Nganing kabuntagon, imo kami panalaginan kinami sumupulong. Labaw sa tanan sa imong presensya. Magawan ka kanamo, maghatag ka na mong panabot nga mong ginahanglan. Kung Ginoo nga among makita ang mga gasa nga imong ganahang ihatag kanamo nga kami unta andam ug ganahan sa mudawat ning mga butana nga mahimaya ka sa among kinabuhi in Jesus name pray. Amen. Amen. As a review lang mga igsunan, muhatag lang po og review kay continuation man ni sa atong pagtuon sa pagpuyo ning katapusang mga adlaw diin nahisgota sa 2 Timoteo 3:16 na ang katuyuan anong gisangkap ta sa Ginoo para ta makahimo mga maayong buhat. Okay? Nya mo ni ubang mga butang nga atong makita may sunan, mga gasa nga ihatag sa Ginoo diri kanato para makahimo ta sa maayong buhat. Now, atong title is God the Dispenser of Spiritual Gifts. Ang Ginoo mao ang maghatag sa mga nagalalayang espirituhanong gasa. So atong basahon ang 1 Corinto 12, 1 ngadto sa 7. Mga igsoon ko kang Kristo, gusto ko nga masabtan kayo ninyo ang mahitungod sa mga hiyas na gihatag sa Espiritu Santo. Nasayod kamo nga so wala pa kamo nakaila sa Dios, gipahisalaag kamo aron mosimba sa mga Diyos nga dili makasulti. Busa, gusto ko nga masari ninyo nga walay tao nga gigamhan sa Espiritu sa Dios nga makapahimaraot kang Jesus. Ug wala usay tao nga makaingon nga si Jesus ang Ginoo kung wala siya gamhi sa Espiritu Santo. Aduna kita nagalalayng mga hiyas, apan usa lang ka espiritu nga gigikanan niining tanan. Nagalaylay ang pamaagi sa pagalagad, apan usa lang ka Ginoo ang atong ginaalagaran. Nagkalaylay ang gipabuhat sa Dios kanato, apan usa lang ka Dios ang nakagahom kanatong tanan aron mabuhat nato kini. Ang matag usa gihatagan og hiyas nga nagapakita nga ang Espiritu Santo ana kaniya aron makatabang siya sa iyang isig ka tumutuo. Okay, so kutog lang sa magsunan. So gikan sa atong title nahibawan nato nga ang Ginoo may maghatag sa espirituhanong mga gasa. So siya ang muhatag sa nagalalayng gasa. O mao tuod ni dili ta dapat maignorante sa maong mga gasa. Ato may bawaan later on ang naglalayng gasa nga ihatag sa Ginoo sa sunod Domingo ni atong tagsa-tagsaon o tuki. Nga ang Ginoo makahatag gayud niini sa mga katawhan niya. Usa ka tawo daghan ang madawat o usahay sa usa ka tawo gamay ra madawat. So ano man ni sa ako lang paminaw nako depende ni sa kabubot kabubuton sa Dios ganahan mi siya manghatag depende ni para nako sa tawo. Kaya sa hindi taganahan mudawat og daghang gasa kay para nato daghang gasa daghang sugo daghang gibuhaton. So mao na nga ang tapulan nga kinaiya di gyud mo lambok diha sa Ginoo kay manghihap man sa iyang gibuhaton. Okay? So mao na ang disadvantage sa tao nga magisa ni isipan tapulan labaw sa na dili maparami sa Ginoo. So tanaw na to ang outline na to. Una is dunay pagka-unity dunay pagkahiusa kung dunay nagalaylay mga gasa. So manang di ta dapat ignorante o dapat ato makitaan nga tanang gasa gikan sa Dios.
Ug sa next week atong tanawon ang lain-laing mga gasa, di makita nato ang gasa sa kaalam, gasa sa kahibalo, pagtuo, gasa sa pagpanambal, mga milagro, propesiya, kanang makabantay ka, discernment, o sa Bisaya ani, pagsulti laing pinulungan, o ang pag-interpret sa laing pinulungan. Kung nga makita nato ang tanan niini, ang behind niini nga power, ang Balaang Espiritu. So, unity and a variety of spiritual gifts nga sa number 1. Balik ko na ito basa 1 nga sa 2. Maison ko kang Kristo, gusto ko nga masabtan kayo ninyo ang mahitungod sa mga hiyas nga gihatag sa Espiritu Santo. Nasayod ka mo nga sa wala pa ka mo nakaila sa Dios, naon sa ta? Gipas isalaag ka mo aron simba sa mga Diyos nga dili makasulti. So usa ni ka issue nga si Pablo nagklaro sa church sa Corinto. Being sa iyang understanding, yang buot niya nga masabtan ang mga gasa sa mga taga Corinto ang paggamit niini. Hinduman na to ang mga taga Corinto church gifted. Dagan sila gasa na dawat sa Ginoo. Pero problematic kaya nga naman sa diyan na dawat ilang gasa gikan sa Ginoo ilang gigamit para sa ilang gusto. Dili sumala sa gusto sa Dios. So ato nang klaro may suunan. Nga tanang gasa nga nadawat nato para yun na mahimaya ang Ginoo, dili na para mahimaya ta. Ug dili sa ta mudawat ana ug mogamit niya na sa ato lang gusto o nako nini nga gasa pero di ko ganahan mogamit ani karon. Kaya di ko gani magpahibaw nga nako ani nga gasa. Dili na pwede. Kinahanglan gyud ta magpagamit sa Ginoo kay unsa ta? Gipalit na ta. Siya na nakatagiyan nato. So ato makita dinhi nga sa pagtuon nato, atong i-consider ang kultura o ang history, okay, sa simbahan. Mo na nga sumubasa gali mo Biblia, di lang mo tuki sa unsay na diya, unsa may background ani, unsay history ani, unsa may natabuan ni nga church, ug unsay kultura nila sa ilang panahon. Okay? So makita nato dinhi nga ang kultura nila, makita na to, ang problema din makita na to sa chapter 12 to 14. Nagsulti ni sa mga issue sa mga lain-laing mga gasa. Ako ba ng mga commentators, nagsulti sila na si Pablo, din nga chapter, concerned siya sa church sa Corinto. Diin, nagdebate ang mga taga-Corinto may tungod sa Pentecostal or anti-Pentecostal. Pero actually, dili na maogyod ang gilalisan nila. Okay? Ang gilalisan yun nila ang pagbuhat dun sa gasa sa Diyos na walay timing. Example lang ako, hatag lang ko preview sa unahan. May kahuman ka ng binabitay time, at binabitay practice buong tayo mga night time ng hilong ta. It's supposed to be prophecy time. There are times, most of the time, ako na sa maminaw, kibaw kung nagtagaan mo ako bang gasa, pero hindi mo masulti kay mawaw. Okay? Wasa na akong bati sa una sa akong church, sa simba pa ko nga nga, ang Ginoo, grabe jud kayo, ang nanang, masulti kayo ba? Niya, masige ko, Lord, sige ako, hindi ko masulti, Lord, ako sa review. By the time na kuman ko review, ikanta nagbalik ang worship leader. So, ipakyes ko. Okay? So, ang propesiya is para paglingkod sa uban. Okay? Kunya, daghan mo propesiya. Pero, sad to say, ang tao lagi mo hinong, dili sila mo paggamit sa Ginoo. O kung sa kabutan diha sa quietan is kaning speaking of tongues or pag-worship, doon ay mag-speaking of tongues. Okay? So, sa unang speaking of tongues lang, pinulungan, pero kinahanglan, doon ay mo interpret. So, kung doon ay order ang church, dili sa yagaw. So, mauni ang i-address ni Pablo din. But anyway, mutouch lang sa ko aning about Pentecostal or anti-Pentecostal. Kaya unsa man ni siya? Ang Pentecostal, nahitabo na siya Pentecost. Adlaw nga nibisita ang Balaang Espiritu ngadto sa mga magtotoo, makita niya nato sa buhat sa Acts. Diin nag-speak sila of lain-lain na pinulungan, nga mga lain-lain mga pinulungan ng mga tauhan, nakabati sila sa ilang language. Okay?
So, on that day, si Peter ni-preach o 3,000 ang receive sa Ginoo. Kung katong Pentecostal, mauto ang katumanan, fulfillment, nagihatag sa Ginoong Jesus, din nagayon siya, nga mo, abot ninyo ang magtatabang, ang helper, nga mao, ang Holy Spirit. Nga mo, ato ko sa langit, pero ang Holy Spirit, mao na'y mag-uban o magkuyog ka ninyo. Kung mao na usap. Kung naani mo ang balang Espiritu, makita na to later on, naani mo ang mga gasa sa Diyos. Dili pwede wa kay gasa kung tinuray kang born again. O tinuray sa kang born again, mga lagad jud ka, magpagamit jud ka diha sa Ginoo. Di ta pwede musuta dinhi yung mga utas kung sa Ginoo niya, maglupos niya, manggawas, maglakaw, wa tay labot sa kinabuhi sa simbahan. Kay apil biya ka sa simbahan. Sabi mo, balik niya kung tudloan niya na, ano importante maging bata? Kung sa man yun yung simbahan. Okay? So, might discuss that with some of the days. So anyway, pwede mo talk pa yung further ani sa Pentecostal, but ang ato ani is na iklaro lang nato nga si Pablo dinhi, di siya buot nga ang mga katawhan sa Corinto magpabilin ignorante may tungod sa spiritual gifts. Muna in verse 2, si Pablo iyang gisulti dinhi nga, remember, sa una biya, ignorante mo. Kay naghimo mo or nagsimba mo mga Diyos-Diyos, di makalakaw, di makasulti, dili makadungog. Okay, so ang naitabo mong god ini, ang mga taga-Corinto parehas sa mga Pilipino, nagsimbag lain nga Diyos. Dagan sila Diyos. Dagan sila mga Diyos. Nasa sila Diyos sa ugma, na Diyos sa fertility, kung na kang mga anak ka, na sila Diyos para sa pag-uma, na sila Diyos para sa sinika ng weather. Okay? Nasa sila kang mga Diyos, simba sila laing mga sitwasyon, lain ang Diyos nga simbahon. Correct kita, di ba? Correct? Mo namingon si Pablo nga, kaniad to, inunana mo ka, ignorante. Kay kaning ilang nagamit o ilang nasabtan o ilang mga daang reliyon, ilang gida sa ilang Kristohanong pagtuo, ilang gida. Mo na maingon na to mga baggages, ilang gidala. So, what nila kasabot sa unsa ning Pentecost o unsay connection sa balang espiritu o sa imong pagkabag-ong tao. So kinahanglan masabtan na nato kung nanata sa Ginoo, magkausab lagi ka. Kung sa diha magkausab sa ka, kaya nausab ka sa Ginoo, tagaan ka sa gahom sa Espiritu Santo. Di lang kausaban sa imong kinabuhi, kundi tagaan jud na ka o mga gasa. Isip testimonyo, isip proof, isip prueba na nabi mo ang Ginoo. Amen. So muna nga, dili jud na mahimo nga usa ka tawo nga nakaila sa Ginoo, maura gihapon ang iyang dagan sa kinabuhi o wa jud siya uminto. Naa jud kay uminto kay nga matagal man kang mga gasa. Di ba nagasa makahimo man nimo nga mailhan ka? Di ba? Ang gasa? Correct dili. Mahimo nga lahi ka. Kaya bitaw kung Christian, bitaw ka, nganong bisag asa ka, opisina, eskwelahan, kung may bawan kang Christian ka, kung bisag sa tapok-tapok sa pamilya, may bawan kang Christian ka, kadaghanan, kasi paprehon. Paprehon yun kadaghanan ang nahibawan ng Christian sa family, o diha sa imong eskwelahan. Okay, pray. Kaya nga naman, ganahan sila sa imong prayer, nga naman, ikan sa kasing-kasing, sa man gift na. Kaya di tibaw mo pray, ingon si Pablo, di tibaw mo, ampo, mismo si Pablo, ingon, di kung tibaw mo, ampo. Apan tungod sa balang espiritu kibaw ko mo ang pulaw. Mana nga si Pablo, buot si Pablo nga ilang masabtan or ma-identify sa verse 3 nga ang tanan nga pagpanglihok gikan gayud sa balaang is spirito. Okay? So, mana ni okay. Nawag yung makaingon nga Ginoo si Jesucristo gawas kung siya na ay balaang espiritu. Example lang sa Acts 8, tanaw lang sa buhat at yun, atong tanawon ni o atong basahon, usay na hagtabo sa buhat at yun. Acts 8 o buhat at yun.
verse 1 to 23. Akong basahon, tapos na akong basa. So kanya do, nagsugod ang dakong paglutos nato sa mga tumutuo sa Jerusalem. Busa nakatibulaak sila sa tibuok nga probinsya sa Judea o Samaria. Ang mga apostoles lamang ang wala mamahawa sa Jerusalem. Si Saulo nga miuyon sa pagpatay kang Esteban, nagtinguha gayud nga mawala ang mga tumutuo kang Kristo. Busa gibalay-balay niya sila og adto ug gidalangan do sa prisuhan, lalaki man o babae. Nagkatibulaag ang mga tumutuo ug gisangyaw nila ang maayong balita. Usa sa mga tumutuo mao si Felipe. Niadto siya sa usa ka syudad sa Samaria ug nagwali mahitungod kang Kristo. Sa pagkadungog sa mga tao nga sa gisulti ni Felipe ug sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo, naminaw gayud sila. Daghang mga tao ang gisudlan ug mga daotang espiritu ang giayo niya. Misinggit sa mga kusog nga tingog ang mga daotang espiritu samtang nanggawas sila sa mga tao. Daghan usab ang mga paralitiko o mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay kayo ang mga tao ni adto nga syudad. So makita nato dinhi unsay mga gasa nga gihatag sa Ginoo ni Felipe, pagwali o pag-ayo o mga masakiton. Okay? O mo sa ni pagpagawas o daotang espiritu. Mo na kung ikaw naa sa Dios, dili ka masudlan og daotang espiritu. Yo og usasan is ang tao sa na gisudlan og daotang espiritu nga nagsige kag pagawas, sige kag pagawas wa jud ni gawas, posible ang tao na higugma sa bansa iyang daotang espiritu. Di siya ganahan. Friends sila. Okay? So, manang makita nato din nga nalipay ang syudad tungod sa mga milagro ilang nakita o sa mga pulong na ilang nadungog kang Felipe. Nya tanawan ni, may usa dito nga ginganlan Simon. Dugay na siya nga gikatingad-an sa mga taga Samaria tungod sa iyang abilidad sa magic o magikiro si Simon. Nang hinampong siya, nagamhanan siya ang tanang tao sa syudad, pobre man o dato maminaw gayud kaniya. Mingon sila, kinitawanan mao ang gahom sa Dios nga gitawag dakong-gahom. Okay, so bilit kay silang Simon. Dugay na niya napatuwa ang mga tao sa iyang abilidad sa magic. Apan sa dihang nagwali si Felipe kanila sa may balita, may tungod sa paghari sa Dios o may tungod kang Jesucristo, nituo sila kung nagpabautismo, mga lalaki o mga babae. Bisan si Simon sa kabadjikero, mituo usab. O sa dihang nagpabautismohan na siya, naguban-uban siya kang Felipe, nagpa-disciple ni Felipe, si Magikero na Simon. Naibulong ngayon siya sa mga kaibulungang butang o mga milagro nga gihimo ni Felipe. So makita ka healing o sa ka gift sa balang espiritu o power to preach o sa mga milagro. So daghang mga milagro, daghang tayong mga masakiton nga yang giayo. Okay? So believe kay siya. Kaya nga naman, nalabuan siya. So, mga itong nagsunod-sunod siya Felipe. So, sa 14, sa pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem, nga ang mga taga-Samaria dito usab sa pulong sa Diyos, ipadala nila dito si Pedro o si Juan. Pagkabot nila sa Samaria, nag-ampo sila alang sa mga tumutuo dito, nga unta madawat nila ang Espiritu Santo. Tungod kay bisan na bautismuhan na sila sa ngalan ni Ginoong Hesus, wala pa gyud mukunsa diha kanila ang Espiritu Santo. Gipandong nila ni Pedro o Juan ang ilang mga kamot kanila o diha nadawat nila ang Espiritu Santo. Hanawa sa 18, nakita ni Simon na sa pagpatong sa mga apostoles sa ilang mga kamot sa mga tumutuo, nadawat nila ang Espiritu Santo. Busa, gitanyagan niya o kwarta si Pedro si Juan o gingna nila, tawag sa po ninyo, ako niya nang maong gahong, aron nga, si bisan kinsa nga akong pandungan sa akong mga kamot, makadawat usab sa Espiritu Santo. Apan nitubag si Pedro kaniya, hinaot na malaglag ka, uban sa imong kwarta, tungod kay nagunahuna ka nga mapalit mo kwarta ang gasa sa Dios. Wala kay labot ubahin sa mga gipahimo kanamo sa Dios
tungod kay imong kasing-kasing dili matarong at matarong sa iyang atubangan. Busa hinulsulit ang imong daotang tinguha ug pag-ampo sa Ginoo nga pasayloon ka sa imong daotang huna-huna. So, makita nato dinhi 23, tungod kay nakita ko nga masinahon ka kaayo nga ginapos sa imong mga sala. So makita nato dinhi nga ang sa example lang sa Book of Acts nga ang mga gasa again naagyod sa tinuray nga magtotoo. Si Simon unsa man siya? Tiki man siya. Okay, tiki siya. Unya ang iyang panghuna-huna kalibutanon gyapon na ako ana kung nakoy kwarta. Dili kinahanglan ang kwarta sa pagdawat sa gasa sa Dios. Ang ikinahanglan ang kasing-kasing na buot magpagamit sa Dios. Amen? Buot ka mo dawat aron dili aron masikat ang Ginoo, dili ikaw ang masikat. Mo importante kay may suulan nga atong kasing-kasing kanunay gyud limpyo at tubangan sa Ginoo. So mobalik ta nga sa verse 3 sa balik ta sa 1 Korinto 12 3 nagsulti din ha. Busa gusto ko nga masayran ninyo nga walay tao nga gigamhan sa Espiritu sa Dios nga makapahimaraot kang Jesus. Walay usay tao nga makaingon nga si Jesus ang Ginoo kung wala siya gamhin sa Espiritu sa Dios. So aron paglaro sa mga posible nga mga influensya sa daan na reliyon, si Pablo dinhi nagsulti na ang nakaila sa Ginoo mudeklarar gayud na ang Ginoo nga si Jesus unsa Ginoo. Tuwing kag Ginoo sa siya Lord. Tuwing kag Ginoo, di ba ato dinhi sa Cebuano di matag Ginoo na matag Manoy o Sir. Pero ang Sir sa Cebuano Tagalog is Ginoo, di ba? Ginoong Kenneth Sarabia. Ginoong Joey kay mana ka Ginoo sa tupa, dila ka Sir siya sa tupa. Labaw siya, tako siya. Okay? So, magigsunan, kung maingon ta sa Ginoo, o maingon ta ni Kristo, Ginoo na ko siya, ay mas labaw sa ng Ginoo. Mo ng Lord of Lords, King of Kings, Haris tanang hari, Diyos sa tanang Diyos si Kristo Jesus. Maingon gayud kag Lord ang Ginoo, labaw gyud siya nimo, o gila nimo nga siya ang kaliya sa imong kinabuhi. Na para sa nako maigsunan, sa dihang mudawatan ni Kristo Jesus, ato yung ihatag ang atong tanan diha ni Kristo Jesus. Imong una-una, imong kasing-kasing, imong lawas, tanan nga nata nimo, asa sa atong bulsa, asa na sa atong bangko, atong ihatag para ang Ginoo kay magbuot ani. Diba sa tanan ang imong mga abilidad. Naman kay mga abilidad na wala pa ta sa Ginoo. Kaya may paminaw ninyo, ako ni, di isa na imo. Bisag wala pa ka sa Ginoo na gina. Amen? So para na kung bugira kay ko, ngabi na ko ang akong abilidad, may nakapasun ako sa Philippine team, sa Balibon. Diha na ko nagka-realize pagka-Christian ako, nga Lord, mo dahil dagko kay kong batiis, baga, dagko kay kong paa, so dagko kay kong mga braso, tungod kay imo nang giandam ang tanan, para yun ko masud ang atin nga walay pabor-pabor, walay padrino. Di para na ko, ni take pride man ko ni adto. So, ipakita ko sa Ginoo, giandam tika, kay mao man ang imong tinguha, para patilawon tika, gamot mo daw ay lami. Amen? So, mana nga, ako so, kanong mas kusgan ang uban kaysa uban? Kanong mas paspas ang uban kaysa uban? Gasa man na. So kung ako iya-iyaon, kung ganahan ko mapaspas, may ko, Lord, tabangi ko nga may mo kung kanang paspas mo niho. Okay? Lord, kung wako'y kusog, Lord, tagay mo ko kusog, Lord, kay kanang wako'y kusog. Siya kusgan ako di, mangayo naman ka sa Ginoo na. Lord, silagi siya bright ako di, mangayo sa Ginoo ni anak. Amen? So manang di na ato, manay masisan siya ko kay wata mangayo diha sa Ginoo. So, in short, kung madeklara ta nga si Kristo atong Dios, ato gayud siyang silbihan o kita sa ta patay na ta sa atong tugalingon. Wala na si Judge nga daan, bag-o na nga Judge ang kinahanglan magpuyo ni kalibutan. Aron ni anang bahina makit-an ang kausaban sa akong kinabuhi ug ang gasa
nga ihatag pa jud sa Ginoo. Ikaduha na ang prueba nga naa jud nako ang balaang espiritu. Kung pa tayo mga powers din na ato mga habak o mga unsa pa din na ihatag sa Ginoo. Kung ingong ka nga, ay mananambal naman jud ko kay mo na akong mamasuki mangos. Pinuha sa buktot, labay. Okay? Dili na. Dili na siya automatic na manambal kay ani siya. Kung niluray kang mananambal sa Ginoo, ganambal na ang Ginoo. Kana nga tawo mo ina ni Kristo Jesus. Kung iyang pag-ilaputubra nimo, iyang pagtuod diha sa nimo, dili ka ang Ginoo. Kuyaw kay na kay ikaw nang isimba. Kaya kanang sinong pagtambal, makaila sila kanya Filipi ko, nanambal siya, nimo siya mga milagro. Nasamot na ang ilang mga pagtuong mas ni dako kay kakita sila sa Ginoo din siya nga naa sa langit gikan iyang kakong. So mga igsunan, I know na naatay mga daan na to, mga magic, daan na to, mga practices sa una nga wala pa takila sa inyo. Please surrender. Ihatag sa inyo. So let's close our eyes. Ngayon na Ginoo nga Lord, kung kani ako mga gasa, ibaw na ko sa una nililinis ang tanang. So ginutagay ko sa mga gasa na para nimo amayan akong gawaton, bali ang gano'n sa akong pagkikis. Amo na nito nga mahal na lampo kang po o nangayo ko sa inyong tabang. At kinsa man ang naaling hitron, nandun na pa ang inyong gahiga ko. Nasila yung mga pagpanambal, pagpanutko, uban pa ulod, nasila yung mga amulets, pamahan na Lord, ang dami na ihatag to surrender na nyo. Kaya Ginoo, gahong ni sa demonyo, kaya yung demonyo mo, sunod man din mo, magpakaroon man din ang Ginoo sila. Lord, tagtangakin. Kung hibuha nga, kinsa man ang natin ito ng Lord, andam sila nilang itugyan kayo sa panayasan ng Allah. Salamat po. Father, we thank you also Lord ng inyong kabuntagon. Ngayon mo kami ipasabot na tanang gasa, di ka na ito. Naming nga gasa Lord, na di ka na kanimo, magsabot kami kaila, sama sa kusog, sama sa kaigmat sa pangunang-una, ka-bright Lord, dali kami, mamat man, ma-English man, ma-science man. Salamat niya rin tanan Ginoo. Apan Lord ay tubuti nga maghinambog ni, ay tubuti nga amo ni ang punong nga amo ni. Amo ni ibalik ka ni mo Lord, tanan, nanaka na mo karoon. Kung tabangin ni Lord na magpagamit ni asa maming gapita, pwede mong gamitin ni Lord ng himaya ka. Father, salamat ka Lord, hindi ka magtagong sa mga pag-istorya ka na mo sa mas mga presensya, kung ka nang dumog himaya, ibalik ka ni mo, in Jesus' name we pray. Amen. Thank you guys for watching.